Pinagisay mong ngalabot uban sa pagtuo, dawaton ko ang kaayuhan sa balatian. Milagruso o gamhanan ka nga Diyos, ikaw ang kagahapon, narunod sa walay katapusan. Mabungahong kagabion mga igsoon, karon pa ko nakalugar dahil balag late na basta mag-live punta. May nag-message na ko dari nangita og live. Actually dili na ko mag-live kay mura og kanang nagkuan magugod diri kanang nagtapkot ba sa niyang bungbong sa mong balay nya. Baho bitaw kayo ang iyahang kuan. Niya mauna mura og nalipong bitaw. Lahi man guni sa una og sa una pa to akong suyupon ra to. Lahi na wa maanad na akong kuan sa baho ba nya. Mura og galipong pero ikatawan ko kape sa akong asawa mga igsoon. Na kondisyon man ko sige live ta. Actually na nag-message na ako nga nagpaabot na siya sa live na ako. So dana igsoon. So karon kabalo na mo pwede na mo mag-mention sa mga higala dia. Abanti ta. Para sa kamayan sa Ginoo nindot ni before ta matulog igsoon bahalag gabian tag maayo basta importante nakapamalandong ta sa pulong sa Ginoo. Amen. Sige abanti padayon da igsoon so pwede na mo mention sa inyong mga higala diha sa comment section and pwede na mo mag-type og at followers at highlights at everyone always waiting atang your live pastor. Thank you Brad, sige jud kag tan-aw ba, salamat kayo. God bless Brad. Mag-share sa ko direksyon ha. Samtang magpaabot tas uban. Uban sa pagtuo, dawaton ko ang kaayuhan sa balatian. Milagruso o gamhanan ka nga Diyos, ikaw ang kagahapon. Okay, done sharing mga igsoon. Kumusta ang inyong tibuok adlaw? Salamat sa Ginoo sa laing higayon mga igsoon. So, shout out, bahalag magabian. Shout out sa tanang mga OFW, as always, mga seaman diha, no? Okay raman kamingaw na to diha. Namo sa akong mga pagampo. Okay? Mga naka-permanent residence na diha, no? Sa lain-laing kanasuran nga mga Pilipino naagi pon mo sa pagampo nako. Ug sa akong mga brad diha, no? Isaac, no? International Skiptron. Tanan mga brad nako sa lain-laing kanasuran, different countries, different council and different chapter. Lunglib ta kanunay mga brad. Uban sa grasya sa Ginoo. Ayay live na pod, mabusog na pod niya mong kalag ani brad. Nag-atang lay kada brad. Nalipong ko brad ganina ba kay nagkuan ko kanang tapkot bitaw ring balay na mo ba na may mga kuan diri so kung asawa nagbarnis niya ako ang gitapkutan kani lagi nga ngatuwa gibag-o na tas Ginoo brad ba nang ang ngatuwa bitaw murag kanang baho ba di na taganahan anang mga makaadik na kanakuan ko pero okay ra man na kondisyon ako nung gitawan na kog kape sa akong asawa wala na automatic na tani. Salamat sa imong pag-atang ya brad. Okay, so, ako ang amigo, akong classmates during my high school days. Si Brad Edward Bay, thank you kayo Edward Ayangko. Nga ako nang i-shout out, ako ang mga batchmate sa Nahawan High School. Dili ta mong hanlan, kay pirti mong daghana. Okay? Unya, kay bawa na gid mo na ako, salbahis kay ko sa akong panahon, no?
Di iwadjod mo malipay nako ako mga classmates no. So shout out ako mga classmates sa mga batchmates sa and schoolmates sa Nahawan High School. Okay? Okay ba ako nga wa mo magtuo nga ako karon magtikaw-tikaw na sa kanginan, Ginoo na isgutan, dili na syabo. No, dili na bastos kabuang. Grabe ka maayo sa Ginoo. Bay, salamat bay sa imong pagpa-shout out. God bless. Iampo ti ka bay protection sa imong biyahe kanunay. Okay? So again, shout out no man na to mga OFW o mga inmates sigsoon, no? Mga piniriso. Ako naman mong giingnan ganina nga nibisita ko kandiyot sa prisuhan ganina right after pagwalin ako sa kapulisan igsoon. Ili ko dito sa piniriso ba niya. Share ko dito gamay anak magini akong kasing-kasing igsoon dool ang mga piniriso. Kay once upon a time usasad ko nga gihukman. Ginganla nilag salot sa katilingban. Ginganla nilag adik-adik ko ay kaugbaon. Klaro na kay padulngan, minteryo or di prisuhan. Pero naunsa mang pagkaputanga, gitagaan kog kahigayunan sa kaytasan. No? Unya, biidong pastor watching from Nahawan City. Kitsa ni? Okay. Thank you kayo, no? Salamat kay Nahawan City, manon. Silingan kita. Anyway, nag-post ko ganina mga igsoon nga. Murag may joke gamay ba pero actually seryoso to igsoon. Nadyo ko'y plano nga mobisita ni Brad Renz. Okay? Kay aside nga Brad na muna no, bisan unsa man na iyang gihimo diha pero ako igsoon actually bisag inactive nako. Nya giingnan ko sa kong Brad sa siya nga basin i-transfer ako sa kuan. Siya ba? Inactive ko pero mo na ilang giingon nga tungod kay nanabi ta mo inaagi bitaw nangagi unya dili na ginamawa no. So dili naman ko ingaron nga active kayo sa ako ang fraternity pero naa sila sa akong prayer kanunay mao na nga gaplano ko nga mobisita no. Na ako gi-contact pulis nga ako ang amigo nga nasa Cebu karon niya nagpaabot sa kog reply niya. Di ay ming chat na ko ba kung amigo sa ni kay gusto ko kita man ko kung naapoy pastor ba nga akro po ning bisita na nagpost dire Brad nako. So mauna nga mura nagganahan jud ko bisag naa ako sa Bohol so pero gay ako ang luparon na dool ra man ng Cebu pila ra man na tukuan ra man na pinakadugay 2 hours man na. So ganahan ko kay no gusto lang ko makadungog siya ba. Nyara ka day one message. Sige, palihog share sa mga igsoon. Unya, i-mention yung mga higala kay abante tarong tagtao da. Okay, so again, no? This ata to atong istorya about sa Brad nako, no? Brad Renz ba? So, dili to joke akong i-post ganina nga what's on your mind. Facebook says what's on your mind, di ba? Kaya gusto ko nga okay, kita bitaw ko. Okay, na nag-chat na ko ba nga kaliwat ra po ni Brad Renz ba nga taga diri barkada po nako. Daghan din na siya kaliwat diri sa kalarin mga salira, no? So anyway, ako nang giampo itugot sa panahon na ako gikontak na nga pulis nga akong higala na Cebu. Pauban ko niya. Gusto mo tando siya sutoy ko dayon dool ra man na, no? Kay akong guriksoon sanay ko motubang og piniriso. Ngidaghan ko giminturan nga mga banggiita nga adik-adik, mga kriminal nga mga grabe pa kayo. Gamay ra kay mild ra kay na si Brad Renz igsoon. Sa daghang na-meet na ko nga mga banggiitang hitman nga ming surrender sa Ginoo. So,
Kanahan ko makigistoryag mga ingana sa lambot labi na nga brad nako mao na nga nagampo ko sa Ginoo if ever tagaan ko kigayon so toy na ako gika-chat ro pa man mi reply. Okay, so bandita no again, shout out tanang piniriso karon sa lain-laing prisuhan. Shout out sa dambahay ni Kuya sila Brad Aris diha, mga brad na ko diha nga ning talikod nas kangit-ngit. No, ang uban brad paminaw mo. Moingon nga kuan ra man na sila pastor dulduol sa Ginoo kay nas prison according to them. Pero daghan kog kaila nga diha sa prisuhan na kaila sa Ginoo. Diya sa sulod sa silda nakabaton og tinud-anay nga relasyon sa Ginoo pagawas nagwali na hangtod karon. So dili na to matuldukan na siya pwede, no? Ay buhi pa man, no? Di na to na pwede matuldukan. Napamamoy gininhawa mga brad, no? Samtang napay kinabuhi na ipaglaom kanunay na as long as kita mo laom sa labaw makagagahom. Amen mga brad. So shout out no Toledo City Jail, Talisay City Jail. Og sa Mabulo man siguro ni nga prisuhan nga naa si Brad Renz, if I'm not mistaken, no? Shout out sa diha, no? Unya tanan. And then of course ang mga jail officer akong gi-shout out, mga warden, mga naa sa Philippine Army, mga military, shout out sa lain-laing kampo who are always watching with us, no? Na ay mag-message nako. And of course tanang kapulisan, Campus Menya Cebu, diri sa Tagbilaran City, Barracks, tanan nga mga different station here in Bohol. And dili lang sa Bohol, kung dili Luzon, Visayas, and Mindanao, tanang kapulisan, mayong pagtanaw ug mayong pagpaminaw. Namos akong pag-ampo mga sir. Salute. Especially sa mga nag-duty karon, no? I pray nga protection sa Ginoo magauban kaninyo. So akong shout out ang mga PCR sa diri sa Bohol, no? Shout out akong tanan mga PNP life coaches, shout out Pastor Jonathan Apari. And then of course akong shout out akong mga amigo nga hippie. Unahon na ako ang mong hippie diri nga attentive kay naminaw ganina sa pulong sa Ginoo sa station, si Police Captain Sir Eliazar Milyumida. And of course ang amo ang hippie before nga naa karon sa Kandihay Police Station nga nagsigina og hakot award na po dito, Police Captain akong brad sa SEA, Skeptron in Arms, Police Captain Albert Sator. Then ako sang gi shout out akong brad sad nga naa karon sa Talibon Police Station. Kuan sad ni siya kanang nasa SEA sad ni, no? Skeptron in Arms, Brad Arms, Sir Milyoria. Shout out sa na akong classmate during my criminology days, my college days. Hippie sad ni sa Antequera Police Station, Police Captain Jasper Reyes. Shout out sa na akong apel si akong abay, akong amigo, Police Captain Onyot Introliso nga nag-apot sad mi sa amoang eskwelahan sa Mater Dei College, Tubigon, Bohol. Kunya ako sang gi-shout out akong classmates before sad nga Police Captain gyapon nga hippie na sad Police Captain Renan Romulo ug sa tanang mga kapulisan nga nagtan-aw karon maayong pagpaminaw. Okay? Again mga brad na ko no, long live ta kanunay uban sa grasya sa Ginoo. Shout out sa nako si Brad Winston Lee. Okay? Nga share sa akong mga post no. Brad abante ta no. More songs pa nga naay pang Ginoo nindot kay kamurap. Okay? Nindot jud nga sa atong talento mahimaya ang Ginoo. Okay? So shout out na ko si Pintados na diya, kumbrad. Napakada brad, tikaw-tikaw sabi. O ang iyang anak nga si Yuj. Nag-atang daw ni nako. Okay? Shout out brad, usa ka bang giitan nga untouchable diya sa Sandingan, Loon. Looking forward to see you again brad. Pohon, tugot sa Ginoo, no? Again, shout out no si Brad Joy or Brad Jonathan. Okay? Nga nagtanaw karon og together ako sang shout out iyang lovely wife si ngano to Brad Mildred sakto ba ko Brad og sa imuhang anak nga bae wa ko kaila imuhar ang anak nga lalaki karon si Dodong Yuj si Itski natuog na dong kay giubo pahilot na mo ganina. Okay, so okay na anyway, shout outs to ng mga subscribers no og si tanan nga nagpatudlo na kung saan pag-subscribe pasensya kay wa jud ko katudlo ninyo kay di ko kamao. No? Shout out sa itong mga subscribers, new subscribers. And of course sa itong mga followers and of course new followers. Welcome kayo mo ani nga page. Ato ni. Okay? Walay ni angkon na ni no? Kay kung ako pa ning giangkon nga mga masikat ko is ako ang gibutang ako ngalan diha. Pero wala kay nga naman gusto ko maisang Ginoo ani nga page Sikson. Kay ani nga page walay maisang relihiyon, walay maisang nga pastor or simbahan, wala. So sometimes ma-misunderstood ko sa uban nga mao na
pangwarta, pang reliyon, no, ilahara po na. So, I respect them kung unsay lang una. Basta ako, kabalo ang Ginoo sa tanan, motibo na ko, intensyon. Amen? So, again, shout out, no, mga new subscribers na to, new subscribers, new followers na to, diri, welcome kayo mo. Yun na sa daghang 6 na to stars. Salamat kayo ninyo, no? Kabalo na mo, prayer, dyan akong ikabalos ninyo, no? Wapo ko na ngayo. Pero salamat kayo, niya. Thank you guys sa mga followers na to, nga inyong gi-invite ang inyong mga friends to follow our page para ma-bless po sila. Dili lang kamo ma-bless, sila sad. Shout out from Digos, Davao del Sur, Sister Iris Perez Layos, and blessed evening to all labi na sa imo, Pastor James. Watching here in Hong Kong. Singa na to? Okay. Sister Dailin Siga. Okay. Thank you. Thank you, sister. Regards ko sa Hong Kong. Sa kanila, malaag mi diha. Kay actually usa na sa girumbo sa namo sa asawa kay daghan kay mig memories diha mi 2 times ako sad no, diha ko gi-invite before. Anyway, pasensya na dai no kung ang uban diri nga gusto magpa-shoutout unya dili na ko ma-shoutout bitaw kay daghan kay ba. Dihay nagsigbalik-balik o ganina pa ba shoutout ko ni Cram Doyle Soda Lucip. May gabi ni mo diha pastor, shoutout pastor from Kunel Jensana. Nakabasta dyan ko. Shout out, no? Aim Sanses. Magsigigilak siya, oh. God bless you, sister. God bless you. Watching from Kalapi, Bohol. Di kay talayo. Sister Mylene Ornido Mahumot. Okay. So, Ikson, mag-pray na ta. Kay Muraglawom ng gabi, ba? Yeah. Tomorrow, naami gathering sa, naami men's fellowships, diri sa ministerial, sa mga lugar, o niya, mapil ko. Okay? Kay lisod po, dog. Ang atuarang mga men's sa church pagtuo niya ang pastor dili no. Sumadto mi. Watching while working pastor from Kingdom of Saudi Arabia. Thank you sister Aying Lin ug kaayo kalimot nga i-regards ko ni Aying ug paliw kog ingna siya nga naa ko ugma sa ilang simbahan. Na men's fellowship adto dito i-held. Good evening pastor. Good eve pastor. Shout out na ako i-as nimo unya pastor. Murag lisod-lisod yun ito bagon. Sige. Sige kay kung lisod na di na ako natumagon. Bitaw, shout out no brother Bioy Litran from Davao. Okay. So magampo na Tyson kay murag law pasensya na nga dili na ko makuha ng uban no kay lawom na ba. Okay, so let's pray. Atong i-welcome ang presence ni Lord. Okay? Father in heaven, again we come into your throne with a humble heart. Nagaduol kami diha sa imong balaang trono Ginoo. Uban sa kasing-kasing mapainobsanon Lord God. We acknowledge your presence, Lord God, sa among pagabuhaton karon. Ikaw among pinaka-espesyal nga bisita karong kagabhion, Ginoo. Lord, before me mamati, mamalandong, maghisgot sa imong balaang pulong. Unas tanan limpyuhi among kasing-kasing, Ginoo. Himo aming takos, himo aming angayan, mamalandong, mamati, maghisgot sa imong balaang pulong. Nasayod kami nga balaan kini kayo. Because according to your word in John, in the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. Ikaw kini mismo, Ginoo. So Lord God, make us worthy. Himo aming takos, limpyuhi among kasing-kasing among panudlanan nga espirituhanon. Himo ang angayan mo salod sa espirituhanong panalangin nga imong ibubo kanamo ning taknas kagabhion. And then Lord, at this time Lord God, I pray kasing-kasing mapainobsanon, madinawaton, willing magpakorek, willing magpatambag mo dawat Ginoo, open for correction and labaw sa tanan, willing musunod sa imong mga pulong. Tagayusab kami kaalam nga langit nun Ginoo. Aron among masabta ng imong pulong. And then Lord God, as we proceed, among giampo ang kalinaw sa mga nahuna among pagbati Ginoo. Ikaw lamang ang masentro o mafocus sa moang pagabuhaton karon. And Lord God, this time I rebuke every spirit of distraction. Kung na may mga distraction sa kaaway para ma-out of focus me, this time I cancel it in the name of Jesus. Lord, thank you for the victory. You alone will be glorified this time. We honor you, we adore you, we magnify your holy name. Ikaw lamang among iisa, walay relihiyon nga maisa, kung dili ikaw lamang Ginoo. It's Jesus Christ, the King of Kings and Lord of Lords. And also, Father God, I pray to all of the viewers right now who are watching this time.
I pray, Lord, mamuhat ka. Kutob sa makakita, makatanaw, maabtan ani nga live, bisan pang mag-replay ani Ginoo. Ipapati imong gahom, ipapati imong dihog, imong hikap, ang lihok sa Espiritu Santo, ipasinati sa tanang makakita ani nga live, Ginoo. Lord, let your will be done. Holy Spirit, this is your moment. And this is our prayer. Thank you for the victory, Lord God. In Jesus' name we pray. Amen. Hallelujah. This time we have 282 viewers. Okay. Shout out Sister Meldy Kanto from Japan. Thank you for typing at highlight. Okay. Okay. So, igsoon ang ato ang topic for tonight is about kuan ni siya kana bitawng mga plano ug desisyon na to nga kana bitawng kinahanglan jud nga naka-align sa Ginoo, no? Or kinahanglan siya nga nisibo sa kabubuton sa Ginoo. Amen. Kay usay masayop ta. Sometimes ma-disappoint ta kay nagampo na ta, no, na ato nang gitugyan sa Ginoo atong mga plano, pero nganong disappointment ang ending. It's because yes, atong gitugyan sa Ginoo, but the question is kabubuton ba sa Ginoo? Pwede man ato giampo ang ato ang mga plano, atong laraw igsoon, atong mga desisyon. But the question is it really God's will? Okay? Pwede man atong gisanghit sa Ginoo pero ning tando ba si Lord? Gipadaygan ba ka sa Ginoo or naabay confirmation ni Lord? Nabati ba nimo deep in your heart? Imo bang na-discern nga mao na ang will ni Lord? Kay bisan ato nang giampo atong plano or atong desisyon, atong laraw igsoon, kung wa na siya nisibo, wa na siya na-align, way alignment sa will ni Lord, then ma-disappoint ta sa unahan. Okay? So, mauna itong topic. Good evening, everyone. Watching from Japan, from Sister Rhea Kambalon. Naman na diri sa mua. Kambalon. Maestra na ko na sa una pag high school. Okay? So, right. Let's go. So, mamalandong na tayo sa una. Okay? So atong pamalandungan ang pulong sa Ginoo. Solomon na sad. Ganinang buntag. Ganina ba to? Panultihon. Panultihon to. Ganinang hapon. Kaduha ko ta nag-live ron. Kalimot mo ko. Panultihon niya. Yesterday, panultihon. Gapon. So, atong suki rin si Solomon. Igsoon. Atong suki karon, no? So, atong pamalandungan karon ang sinulat ni Haring Solomon sa Panultihon, Kapitulo 16, versikulo 3. Listen carefully. Again, Panultihon or Proverbio, Kapitulo 16, versikulo 3. Nagingon dire. Listen carefully. Itugyan sa Ginoo ang imong mga laraw, ug mulampos ka sa pagtuman niini. Again, akong balikon. Panultihon or Proverbio 16, Kapitulo 16, versikulo 3. Nagingon dire ang pulong sa Ginoo. Ngagikan ni Solomon nga usa ka hari nga malamon. Nagingon siya dire. Itugyan sa Ginoo ang imong mga laraw, okay? Ug mulampos ka sa pagtuman nini. Ang Dios magapanalangin sa iyang balaang pulong. So nining taknas kagabihion mga kaigsuunan, okay? Nagpahinumdum nato ang hari nga malamon nga ginganlag si Solomon. Nagingon siya diri sa iyang gisulti sa Panultihon. 16:3 nagingon. Itugyan sa Ginoo ang imong mga laraw ug mulampos ka sa pagtuman nini. So na word, ang first word is itugyan. It means mga igsoon nga itugyan, isalig, isanghit, iampo, okay? Ipananghid, no? I-confirm sa, no? Something nga na, no? Ang sa Ginoo, no? I-confirm, ipananghid, no? Itugyan or basta something kana bitong ato sang ikuan sa Ginoo ba, no? Isanghid unsa man na. Ang sa Ginoo ang imong mga laraw, no? Kita igso naman kita yung mga laraw, daghan kitag mga plano, daghan kitag mga ako naman gulik-balik, no? Of course, each one of us has different maybe dreams or desire. And of course, our desire is puro ginamaayo, no? For our maybe siguro for the future nga hayag kay tanan, labi na sa tong pamilya nga mahiluna, atong mga anak nga mapahiluna, something nga na bitaw. So natay mga laraw nga maayo. Wa man siguro naglaraw nyo di ang mag-drug lord mo, wala na. So, ang atong laraw igsoon, para ginas kaayuhan sa ugma. But now, iba inumduman ta karon sa Ginoo igsoon, ingon siya itugyan. No? Itugyan kaniya ang atong mga laraw. Nga naman,
og mulampos ka sa pagtuman ini. Kay nga naman, kay kung dili na to itugyan sa Ginoo, isanghid sa Ginoo igsoon, no? Kung dili na to, kung dili ta mag-agad sa Ginoo, kung dili na to iampo ang atong mga laraw, ingon dili ta mulampos sa pagtuman ini. Apay kung atong itugyan sa Ginoo, ang atong mga pangandoy, atong laraw, atong mga plano, atong desisyon igsoon, sigurado daw na ikasiguraduhan nga mulampos ta sa pagtuman ini according to Haring Solomon. But now, the question is, Moni, nganong na may mga event pangitabos tong kinabuhi nga atong namang gitugyan atong mga laraw sa Ginoo, ang atong mga pangandoy ato nang gisandig ginananghid na tas Ginoo. Nagpuasa pa ng uban, igsoon, nag-fasting, prayer and fasting in how many days? Kay ila laging gisanghid ang ilahang laraw, ilang plano, ilang desisyon sa Ginoo. Pero ngano mang wala man sila nilampos sa ilang plano o laraw. Nga gingon diri mga igsoon, og mulampos ka sa pagtuman. Okay? Pagtuman ini. Pero nganong daghan tag mga laraw usahay, mga plano, pangandoy nga atong gitugyan sa Ginoo, atong gisanghid sa Ginoo, atong giampog una, pero wala ta mo lampos. Dako na kay ta gasto. Pero ang ending disappointment, ang ending na depressed ka, ngano ka? Naay mga posible nga rason. Una igsoon. Yes, tinuod nga imong gitugyan sa Ginoo imong laraw. Imong giampo, gisanghid, pero ang pangutana, imong laraw nisibo ba pod na sa kabubuton sa Ginoo? Kaya tinuod mao ni igsoon. Bisan kapila nimo gitugyan sa Ginoo imong laraw. Pero kung kana imong laraw, imong plano, imong pangandoy, imong tingog, wala gali na ni sibo sa pangandoy sa Ginoo igsoon, dili jud ka mulampos ana. Amen. Dili jud ka mo success igsoon, dili ka mulampos sa imuhang sa pagtuman ni ining imong ambisyon, imong pangandoy, imong laraw kung yes, bisan pag imo ning gitugyan sa Ginoo, bisan pag imo nang gisanghid sa Ginoo, nagpuasa ka, grabe nimo Lord, mauni, gihangyo nimo sa Ginoo. Pero tungod kay ang imong gihangyo, imong gilaraw, bisan imo pa nang gisanghid sa Ginoo kapila, gitugyan sa Ginoo kapila igsoon, tungod kay wala man ining sibo sa kabubuton sa Ginoo. Dako kayong posibilidad nga dili ka magmalampuson sa pagtuman sa laraw nimo. Kuha? Amen. In other words, dili garantiya nga niingon ang balang kasulatan si Haring Solomon nga itugyan nato sa Ginoo atong laraw, mulampos ta. Kay ngano man, nagyapon na siya bikil igsoon. Kung ang atong laraw wala mi sibo sa laraw sa Ginoo, wala mi uyon, wala mi align sa kabubuton sa Ginoo, ang imong dili jud ta magmalampuson. Kay ngano man, ang Ginoo magud mga igsoon kabalos unahan, no? Kana kay wa ning sibo, posible nga makadaot na to na. Kung ang atong laraw igsoon wala gali na siya mo align sa kabubuton sa Ginoo, bisig kapila pa ta magludluhod, magilak-hilak, mananghid. Kung wa gali na nisibo sa kabubuton sa Ginoo, dili kita mulampo sa pagtuman, dili ta successful. Ang ending disappointment ngano man. Kay wa man ning sibo. So kung ang atong laraw wala mo sibo sa kabubuton sa Ginoo, naay posibleng may tabo na to ana, makadaot na to na sa unahan. Kana kay makadaot man day nato sa unahan, mao na hinungdan nga wala na gi panalanginan sa Ginoo. Ang atong plano, ang atong buhat sa atong kamot, ang atong effort wala panalanginin sa Ginoo. Kay ngano man, bisag imo nang gitugyan niya, apan wa man misibo sa iyang kabubuton. Wala na align sa pulong sa Ginoo. So kwahi ning contradict sa word ni Lord. So mao na hinungdan igsoon nga dili gyud na matuman, bisag maning kamot pa ka. Dugo, luha, mga igsoon, imong gibuhos igsoon. Oh, si tawag na, sakto ba na? No? Dako na kagasto nga kwarta, maayo kay mong plano for the future of your children or unsa man na. No? Apan tungod ani igsoon kay wala man siya ning sibo na align sa kabubuton sa Ginoo, mao nang still dili ta magmalampuson. Bisan pag ang balang kasulatan nag-ingon nga itugyan sa Ginoo imong mga laraw ug mulampos ka sa pagtuman niini. Si Lord manggod igsoon nagtan-aw sa kaayuhan nato. Kay bao si Lord nga naghilak ta, kay bao si Lord nga ang atong laraw, atong plano, atong desisyon, atong gisanghid niya. Pero nakita pod ni Lord nga wa man ining sibo sa iyang plano. Ang ato manggong amahan nga langit nun igsoon,
always concern sa tuang safety. Kay nganim ko ni siya, kung ang atong laraw, wala gali na siya musibo sa kabubuton sa Ginoo. In other words, contradict siya sa plano ni Lord or walay alignment. No? Wala misibo, it means dili kabubuton sa Ginoo. Posible na nga kana nga laraw nimo makadaot na nimo. Makadaot na sa imong relasyon sa Ginoo or posible nga matuman magalina pero malayo kas Ginoo. No? Makadaot dili makaayo. Si Lord igsoon, pareha gud na nato, ako, amahan ko, kamo diha mga ginikanan. Kung kabalo mo nga ang plano o ang gipangayo sa inyong anak nimo, ang gipangayo sa inyong anak, makadaot nila, ihatag nato dili, no? Kita ginikanan kay baluta unsay makaayo, unsay makadaot sa tong anak. Kung kita ginikanan kabalo sa makaayo, makadaot sa tong anak, how much more our heavenly Father, an all-knowing God. All-knowing, it means makabalo siya sa tanan. The Alpha and the Omega, the beginning and the end. It means, sa sinugdan, kabalo siya, kita siya sa unahan, sa katapusan. Kung tanaw sa Ginoo nga, ang imuhang plano, ang imuhang laraw, nga imong gisanghid sa Ginoo, maayo siya, pero sa unahan, makadaot nimo. Sorry to say, Igsoon, ma-disappoint ka, kay di yun na itugot ni Lord. Kay nga naman, palangga ka ni Lord. Mauna nga, dili tangay mabalaka, mag-uol mo hilak. Kaya niingon man rin ang balangka, usay ato ning kupta ning kuana, no? Sometimes, Igsoon, bisan akong kupta ning saad mangunis Ginoo, pulong sa Ginoo, the word of God, siya ni mismo. Okay? Ingon siya, panultihon 16:3, itugyan sa Ginoo ang imong mga laraw ug mulampos ka sa pagtuman ini. So, there are so many Christians or Christ followers nga ning kupot ani nga pulong, no? Gikupta na to ni nga, Lord, ning ingon ka nga kung among itugyan ang among laraw kanimo mulampos mi. Kung among itugyan kanimo Ginoo among mga laraw, among plano mulampos mi, panalanginan mi. Yes, tinuod. Panalanginan sa Ginoo ang atong laraw, panalanginan sa Ginoo atong buhat sa kamot, panalanginan sa Ginoo atong effort kung ning sibo po ni sa kabubuton sa Ginoo. Pero kung wala ni siya musibo, Igsoon, bisan pag niingon ang balaang kasulatan nga itugyan nato ang atong mga laraw sa Ginoo kay aron mulampos ta sa pagtuman ini, dili gid na, dili ta mulampos sa pagtuman ini. Kay nganuman, kay balo ang Ginoo nga imong laraw maayo pero sa unahan makadaot ra nimo, dili jud na pwede i-grant ni Lord. Kay si Lord concerned sa atong safety. Gisave lang ta ni Lord, Igsoon. Kamo mga batanon diha, gisave lang mo ng mga gwapo diha nga mga naikwarta nga basta something ana, Igsoon. Palangga kita ni Lord. Dili gusto si Lord mapahamak ta. Anak ko ta niya. Imagine atong anak gusto rita. Atong anak, Igsoon, di ba? Unsay tinguha nato ginikanan sa atong anak? Safety, bright future, the best. Atong ihatag niya sa atong mga anak. So kung ato nang mahimo sa atong anak, as what I have said, how much more ang atong Heavenly Father, our loving Father, nga concern kay nato? No? Amen. Mao na usahay Igsoon nga inungdan nga bisan ang pulong sa Ginoo ning ingon itugyan sa Ginoo ang inyong mga laraw ug mulampos mo sa pagtuman ni. Dili gyud na mulampos ta. Ano man kung ang atong laraw wala ning sibo sa kabubuton sa Ginoo. Amen. Mao na mga posible nga hinungdan. Mao na Igsoon, if ever ma-disappoint ka kay Lord, nga ano man ni Ginoo? Di ba usay ma-disappoint ta? Lord, grabe na kong pag-ampo pero mauray ending. Ginoo, nag-engage na mi dako na kay kong gasto, Ginoo. Nanuroy pa migburakay mga tourist spot diri sa Pilipinas pero magbuwag rami, di ba? Ingana ba no? Disappoint ka nga naman kay ang imong napusuan. Wa man di man pud mao ang napusuan ni Lord nga para sa imuha. Murag something nga na bitaw. Pero mao ni timan Igsoon. Magkinaunsa man mabungkag man ang atong mga nindot nga plano timan ini. Kung nahitabo o man na ikatuyuan si Lord kay ano man naay sa para ni Lord concern lang siya sa safety na to. Og wala siya itugot nga makadaot. Huna-huna ra na to madaot mo no. Once itugot ni Lord, ma-disappoint man ka, karon ra na. Pero sa likod, sa luyo sa imong disappointment, naa diha ang plano sa Ginoo nga hayag, naa diha ang tamis nga kalipay. Amen. So again, Igsoon, ang balaang kasulatan si Haring Solomon, ang hari nga malamon, ningon siya, itugyan sa Ginoo ang inyong mga laraw ug mulampos mo sa pagtuman ini. Bisin how many times ta mutugyan sa Ginoo sa atong mga laraw, atong mga plano.
Way problema na. Apan kung wala gali na ning sibo sa kabubuton sa Ginoo, ayaw lang ka guol. Ayaw pagluib sa pulong sa Ginoo kay moingon ka makakon maning panultihon, no. Si Lord igsoon nagtan-aw lang na sa atong safety. Kay once ang atong plano wa masibo sa iyang kabubuton, makadaot na nato. Amen. Nya saipod igsoon ang atong laraw bisag atong gisanghid sa Ginoo. Ibutang dalag natunong atong laraw. Paminaw ma? Ibutang talag ang atong laraw, atong gisanghid sa Ginoo. Sakto. Mausad ang kabubuton sa Ginoo pero dili pa man right time. Dili pa man right time. So once dili pa siya right time igsoon. Usa lay pasabot ana, dili na itugot sa Ginoo. Apan wala niya gitugot, it doesn't mean nga wala siya nisibo sa kabubuton sa Ginoo. Nisibo siya sa kabubuton sa Ginoo. Apan dili pa lang saktong panahon. And speaking about dili pa saktong panahon, sama ra gud na ng mga prutas ba, di ba? Tanaw ang prutas igsoon, no? Bisan pag nanay bunga ay mo nakita. No? Nanay bunga ay mo nakita. Mangga. Pero kung dili pa siya angay pupuon, pugso nimo, aslom siya. Kuha ninyo akong punto. Ingana sa na. Bisan pa igsoon og ang imong laraw, gitugyan sa Ginoo, nisibo sa kabubuton sa Ginoo, wa ka na sayop. Pero kung dili pa na panahon igsoon, timan og dili pa na siya right time para nimo. Sanang laraw igsoon. Dili pa ginaitugot sa Ginoo. But take heart. Okay? Giproseso lang na sa Ginoo. Natunong na ka, pero dili pa lang saktong panahon. Kung mabot ang timetable ni Lord igsoon, diha na, mahinog ng mangga, mapopo na. In other words, ang imuhang bunga sa imong pag-ampo, matuma na. Amen? So again, gi-remind ta ni Lord this evening sa iyang pulong. Nga kung unsa naman tay mga planos tong kinabuhi natay mga laraw, gusto nato, ambisyon, unas tanan ato nang isanghid sa Ginoo. Atong itugyan sa Ginoo igsoon. Ato na siyang tawag kanang moagi ta og nang murag og sa kuan panay screening bitaw nga something mag-agi ta tanan sa Ginoo. Ato sa nang ipaskan, Lord, okay ba ni? No? And then if ever wala gali na siya na-align sa kabubuton sa Ginoo. And then magpaabot ka og pila ka bulan, tuig nyo na disappoint ka. Igsoon ayaw kabalaka, no? Timan ni igsoon, Romans 8:28. All things work together for good. Katakita nga mga anak sa Ginoo. Bisan pag nasakitan ta na disappoint ta, napalaw ta, all things work together for good. Walay mahitabo sa tong kinabuhi nga walay mensahe ang Ginoo. Walay mahitabo sa tong kinabuhi nga walay plano si Lord. Amen? Mao na igsoon nga dili ta ngay mabalaka. Dili ta ngay mabalaka if ever ma-disappoint ta kay excuse me. Ang atuang let's say plano, laraw, pangandoy wala gi-grant ni Lord kay wala man siya ni sibo. Wala mo align ba? Ay lang kabalaka. Timan igsoon, mao gini timan igsoon na. In our every, let's say, disappointment, mao ni timan Listen, look at me. Mao ni timan Every time nga ma-disappoint ka, mao ni timan ang imong Dios nga gilagaran perpekto. Amen. Wala siya gitugot nga may tabo nimo bisan sakit pa kayo para nimo nga nasayop siya. Amen. Wala og dili ginamasayop ang Ginoo. Amen. Sometimes lang dili na to masabta ng iyang plano. Most of the time because according to the book of Isaiah, according to prophet Isaiah, niingon siya that his ways are higher than our ways and his thoughts is deeper, okay, mas laom than ours, no? Grabe, no? Mo na usay di ta kasabot kay sabi ni Lord sakita man sakit para nato. Pero ang pain day, nag-disguise na siya. Pero blessing din na siya. Pain lang na siya at first. But eventually, sooner or later, it's blessing na nag-disguise of pain. Amen? So, atong buhaton mga igsoon in our every disappointment, makasugat tag mga kasakitan, just praise God. Pasalamati ang Ginoo. Kaya nga atong Diyos perpekto. Ug once iyang gitugot, makaayon na nato.
bisan sakit pero gitugot makaayo na nato. Amen. So ayaw kabalaka, ayaw kaguol, ayaw ka disappoint. Basta ang importante ato nang gisanghid sa Ginoo. Ato nang gitugyan sa Ginoo ang atong mga laraw pero ang ending disappointment, then praise God. Duharay na hitabo na igsoon, either wala siya ning sibo sa kabubuton sa Ginoo or nisibo siya sa kabubuton sa Ginoo pero dili pa right time. Amen. Again, if ever ang atong mga laraw ato nang gisanghid sa Ginoo, ato nang gitugyan sa Ginoo, nagpuasa ta, nagfasting ta igsoon, nagampo ta, ato nang gitugyan sa Ginoo pero ang ending sa atong effort igsoon is disappointment, na deny, na decline, sakit kaayo igsoon. Kung mao na nitabo, mao ni timan igsoon, duhara na. Una, ang imuhang laraw nga imong gisanghid sa Ginoo, wala siya ning sibo sa kabubuton sa Ginoo. O kung wala gali na siya musibo sa kabubuton sa Ginoo, posible nga makadaot na nimo. That is why wala gi-grant ni Lord. Ikaduha, posible nga imong laraw, imong gitugyan sa Ginoo, imong gisanghid sa Ginoo, imong giampo, gipuasahan niya ning sibo sa kabubuton sa Ginoo, apan dili pa lang saktong panahon. Kuan pa ba, unsay gitawag kana, bata pa ba kanang dili pa jud kana bitawng dili pa jud siya anihunon, dili pa jud siya hinog igsoon. Hilaw pa, kinahanglan pa og maturity. So kinahanglan pa nga dugang pa ilog nimo, kinahanglan pa igsoon nga mo undergo pa jud ka og process igsoon. After sa process mahinog na siya, unya imo na nang madawat ang imuhang laraw nga imong gisanghid sa Ginoo igsoon. Amen. Again, ipinumduman ta ni Solomon ing taknas kagabion, ingon siya, itugyan sa Ginoo ang inyong mga laraw ug magmalampuson ka sa pagtuman ini. Again, ipinumduman ta unya ako sa ning gi-remind, gi-relay ninyo ba? Unsa man atong mga laraw, pangandoy sa itong mga anak, pangandoy nato in the future, atong pag-eskwela, banabay, estudyante, trabaho, negosyo, igsoon, ayaw pag-una-una. First and foremost, itugyan, isanghid, mag-agad tas Ginoo. If ever ma-disappoint ta, if ever ang ending is, let's say, negative, or mapalpak ba, or something, dili mao sa tong expectation din, ayaw ka balaka, ayaw ka guol, no? Ayaw ka discourage, abanti ta. Amen? Kay once itugot sa Ginoo, igsoon, makaayo gina nato. Wala siya gitugot nga makadaot. Tanan nga gitugot sa Ginoo na siya mensahe, na siya purpose, na siya katuyuan. O unsang katuyuan, duhara. Once gali igsoon ang imuhang laraw, nga imong gisanghid, nga giludluhodan mo, daghan kay pre-request. Nag-pre-request ka nako in how many times. Nganing abot ng taas-taas nga panahon ug higayon, wala siya natuman. Basin igsoon ang imuhang gusto. Wala sad nauyon sa gusto sa Ginoo. Gusto lang si Lord nga safety ka. Kaya as what I have said, once dili siya ma-align sa will ni Lord, makadaot sa nanimo. Now, second is, posible nga ang imong gisanghid sa Ginoo, natunong ka. Sakto ang imong gipananghid sa Ginoo. Sakto ang imong giampo. Sakto ang imong pangandoy kay na-align sa pangandoy sa Ginoo. Apan ang nakaproblema lang, dili pa saktong panahon, mangwala gyapon gi-grant sa Ginoo. But praise God, natunong ka, kinahanglan lang kag dugang pailog, kinahanglan kag dugang pagpaubos, ngano man, aron magpahinog pa ta ba, aron moabot ang right time, igsoon, mahinog na siya, makaharvest na ka, tamis paabuton, tamis sination ang tubag sa atong pag-ampo. Amen? Again, isubmitar, itugyan sa Ginoo imong mga laraw. To all of the viewers right now, wala ko kabalo kung unsa yung pangandoy, wala ko kabalo kung unsa yung laraw karon about sa imong family, sa imong husband, basta anything, unsa imong laraw in the future. Ang akong ikasulti igsoon, unsa may mahitabo, unsa may dangatan sa tong laraw, pasalamati ang Ginoo. Amen? Unsa may dangatan sa tong laraw, either it is negative or positive, always praise God. Just always be grateful for God igsoon. Kay ano man, siya may mas nasayon kung unsay makaayo para sa tua. Pareha na to ingon nga mga ginikanan, ako, usa ko, amahan ko. Ako nasayod sa mas makaayo sa kong anak. Samot na ang Ginoo igsoon. Kay nga naman ang Ginoo, kita mga tao ang nakita na to sinugdanan ra, pero si Lord ang katapusan
kita na siya daan. Kay balo siya kung unsay makadaot ug makaayo na to. Kay balo siya kung unsay mas the best igsoon para nato. Amen. Kay si Lord kanunay nagtan-aw sa kaayuhan sa iyang mga kanakan. Ug dili gusto si Lord nga kanang bitawng mura og mild let's say kanang bitawng mura og ultimo ra or ang ma-provide niya nato. Tanawa, ang Jeremiah 33:3 ang gingon diha, tawgon mo ko ako motubag kanimo og magpakita kog dagkong butang. Ang ingon diha mga Exodus, dagkong butang or kay bulungang butang nga wala pa nato na sinati. So it means nga once si Lord mutubag sa atong prayer, once si Lord mo grant sa atong request, the best na. Ma-surprise ka, Lord, tinuod ba? Diba? Lord, ang akong pangandoy, Ginoo, makapayag lang ni, pero grabe man yung balaya, Ginoo, tiles pa gyud, unsa man ni Ginoo? Lord, akong pangandoy, multikabra, pero nganong gitagaan, magkupord ni mo. Ranger. Diba? Kasi ganahan ko, anak po. Sa saktong panahon. Nga na, kay nga naman, ang gi-aim ni Lord sa iyang mga anak is the best for us. Jeremiah 29:11, for I know the plans I have for you, declares the Lord, they are plans to prosper you and not to harm us, to give us hope and a future. Mao ni plano ni Lord, nindot maayo, the best for us. Amen. So again, Exxon, binlan ta mo ani. If ever ma-disappoint mo sa inyong plano, ma-disappoint mo sa inyong laraw bisan nag-ampo na mo, pasalamati lang gyapon ang Ginoo. According to Saint Paul, in everything give thanks to the Lord. In every circumstances, give thanks to the Lord. Kay mauni kabubuton sa Ginoo. Kay nga naman, walay itugot ang Ginoo nga nasayop siya. Once gitugot niya, sakto siya, unya, makaayo na nato. Maybe at first, dili na to masabtan. Kay kita nasakitan. Labi na og nakafocus na sa kasakit, no? Di na to masabtan. Pero abi yung maigsoon, sometimes, ang blessings ni Lord, nag-disguise o pain. But behind the tears nga naghaning agas atong luha, naay talagsaon, tamis nga panalangin, nagpaluyo sa imong luha, igsoon. Amen? Salig lang, kupot lang sa Ginoo, igsoon. Amen? There's always a rainbow after the rain. Sabi sa unsa man kakusog, mga unos, ulan, dalugdog, kilat, tsunami sa imong kinabuhi, naay manindot nga bangaw sa likod, sa luyo ni ning tanan. In other words, sa imong sitwasyon karon nga daw walay paglaom, naay paglaom ug naay pinasahi nga panalangin nagpaabot sa unahan. Basta lang jud mo kuputa mo salig mo laom, ayaw bagulbol, ayaw question na si Lord. Kay kinsa man ta mag-question ta ni Lord. He's the perfect God. Kita iyang mga binuhat dili ta perpekto sama niya. Amen. Again, walay room ang disappointment sa mga anak sa Ginoo. If ever dili mahitabo ang atong gipangandoy, atong gilaraw, ang atong dugay, atong giampo, and then praise God, nay mas maayo, nay mas the best nga gi-prepare si Lord para kanato. Amen? Let's pray. Hallelujah. Father God, thank you so much for your word this evening. Salamat, Ginoo, nga imo ming gipahinumduman, Ginoo. Nga tanan namong laraw, Ginoo, tanan namong plano, tanan namong pangandoy, ambisyon, amo jung isang hid nimo. Amo jud Ginoo nga itugyan nimo, magampo midaan, mananghid mi nimo, Ginoo. Aron mahimo ming malampuson sa pagtuman nini. But Father God, if ever dili manggali malampuson ang amoang pagtuman sa amoang mga laraw, Ginoo, or ang among pangandoy, among effort nga gi-exert nga grabe kayo, ma-disappoint lang mi kay di mao sa among expectation. Lord God, I pray tagai mi kasing-kasing nga mapasalamaton bisag unsang sitwasyon, Ginoo. Dili mi ma-discourage, dili mi masakitan, kung dili still good or bad, praise the Lord as always, Lord God. So Lord, again, I pray to all of the viewers right now. Unsa man ilang mga laraw karon, Ginoo, nasayod ka. Unsa man ang pangandoy sa imong makanakan karon nga nagtan-aw karon, nasayod ka. I pray, Lord God, ingon nga imong ubos nga lagad ako nanggahangyo, Ginoo. Unta, Ginoo, in Jesus' name, I declare it. Paburi ilang laraw, Ginoo. Paburi ang ilang hangyo. Paburi ilang pangandoy. But if ever, Lord God, ilang pangandoy nga nindot wa na alay nimo, then let your will be done, Lord God. Kinsa man mi, Ginoo, nga mo question nimo. Ikaw nga among amahang langit nun, our loving Father, nga mas nasayod ug unsay mas maayo para namo. So Lord God,
kung unsa nga makaayo para namo Ginoo, let your will be done. Thank you God. Thank you Lord, I pray sa imuhang kaning message nimo karon tonight. Dili kini mo labayng kawang Ginoo. Akong pag-ampo Ginoo nga mao ni maghatod namo sa kinabuhi Ginoo nga puno sa panalangin or kinabuhi Ginoo nga mabungahon. Kinabuhi Ginoo nga mahimo ming panalangin nga ang mga tao sa mong palibot makaingon nga tinuod jud iyang Ginoo nga gialagaran. Kay siya sa una ingani pero karon nahimo nang ingana. Lord God, I pray kani nga message Lord God maghatod ni sa among promised land. Each one of us Ginoo na aming mga gipangandoy nga promised land. Sama sa imong mga kaanakan nga mga Israelita before nga na sila gipangandoy ang promised land Lord God. So unsa man ang among promised land karon Ginoo sa tanang mga viewers karon, either kaluwasan sa among tibok panimalay, kabag-uhan sa among mga relatives nga mga nalulong sa makadaot nga bisyo, or kalinaw sa pamilya Ginoo, financial breakthrough, anything Ginoo nga para namo maoy among promised land kay dugay ra namong gipangandoy. Lord God, I pray imo nang i-grant and let your will be done Ginoo in Jesus name. I just pray Lord God sa tanang mga viewers karon if ever ang ilahang mga laraw Ginoo wala misibo sa imong kabubuton unya dili pa right time Ginoo nya dili nimo i-grant Lord God. I pray nga still Ginoo bisan ma-disappoint sila kamaog yapon sila mudayeg kanimo dili malubad dili mausab ang ilang pagdaig ang ilahang pagpangalagad nimo Lord God. Thank you Ginoo sa imong mensahe imong pagpainumdum kanamo. Salamat kayo again. Mamuhat ka Ginoo. Tanang mga viewers karon Lord God, I pray to each one of them right now who are watching ug sa mag-replay Ginoo. Ako nag-ampo Lord God. Unsa man ilang problema karon ilang gipas-an ang kabug-at sa ilang kasing-kasing Ginoo. Unsa man nga area sa ilang kinabuhi karon nga nag-need sila Lord og milagro gikan kanimo. Father God, I pray mulihok ka anang dapita Ginoo. Either sa financial ba Ginoo, sa trabaho nila, sa negosyo, sa ilang family, unsa man Ginoo ilang giatubang karon Ginoo nga problema, tagaig kasulbaran Ginoo. Tagaig solusyon Lord God. Bisan pa man ang mga imposible, himo ang posible Lord God. You're the same yesterday, today, and forever. Kung nahimo nimo ang mga imposibleng butang sa una Ginoo, pila ka patay imong gibanhaw Lord God. Mga grabe nga naay balatian giayo nimo. You're the same God whom we serve today. So Lord God, wa pa ka na human. Makahimo ka even at this time Lord God, at this moment og milagro as long as kami mutuo. So Lord God, I pray to all of the viewers right now unsa man Ginoo nga areas ilang kinabuhi nga need ang imong miracle. Lord, magmilagro ka anang dapita in Jesus name. Ipakita Ginoo nga ikaw nga Dios kay bulungan ug ang imposible namo posible tanan nimo Ginoo. Ang lisod namo sayon kaayo nimo Ginoo. Salamat Lord God. Lord, this time among ang kuno ng kadaugan. Ang kuno namo ang kalinaw kalipay tanan Ginoo pabor grasya panalangin nga gikan kanimo. Salamat kaayo Ginoo. Sa makanunay kami nag-ampo nga ang among kasing-kasing andama. Himo ang takus kanunay, kapiyalan kasaligan aron mahimo sa ming angayan piyalan sa mga talagsaong grasya nga gikan kanimo. Again, among ang kunon ang mga milagro, ang kadaugan, pabuto namo Ginoo. Mga kahibulungang butang nga wala pa namo na sinati, pabuto namo uban sa dakong pagtuo. Mao kini ang among pag-ampo amahan. Amo kining gipangayo, gipasalamatan daan. Salamat daan sa kadaugan. Pinagi sa ngalan sa imong bugtong anak nga si Ginoong Jesucristo nga maoy among bugtong ug personal nga manluluwas. Amen. Ug amen. Hallelujah. Salamat sa Ginoo. Medyo laom na gabi ba? Alas 10 or 15. Thank you so much mga igsoon og nining tagna akong ibalik ang dungog ug himayas tumbuhi nga Dios no. Dili ko pwede nga ako mag-isa-isas kung kagalingon patay tas Ginoo ana no. So this time akong ibalik all the glory, highest praises, adoration and thanksgiving to the King of Kings and Lord of Lords. Walay na isang relihiyon ha, walay pastor, walay simbahan. Si Jesus ra gyud igsoon. Amen. So that's all for tonight. I pray nga sa atong papangatulog karon igsoon ang protection sa Ginoo, ang pabor,
ang iyang mga angels magalibot kay nato. Ug sa tanang mga viewers karon nga nasa lain-laing nasod nga adlaw ron nila, adlawan, buntag, udto, hapon, ubanan mo sa Ginoo mga igsoon. Tanang buhat sa inyong mga kamot, panalanginan sa Ginoo, tanang mga lakang ninyo sa inyong mga tiil, giyahan sa Ginoo. Amen. This gonna be your blessed day or full of blessing, full of breakthrough from the Lord. Amen. So see you again tomorrow igsoon, di lang kumusaad ha. Unsang orasa kay nami gathering nami men's fellowship. Okay? So morning na pero mong maningkamot ko nga maka-live ko buntag. Maningkamot ko kay gusto jud kong magpapamahaw ninyo sa pulong sa Ginoo. Amen. So again, that's all for tonight and thank you so much again sa mga subscribers nato. Salamat kay kanang mga nakagreno like this, si Sister Jerlyn Cadorna. Thank you, sister. No, salamat sa atong mga new subscribers, new followers. You're so much welcome. And sa mga viewers, mga star senders, tanan-tanan. And before na ko ni-end, I just want to remind everyone nga i-invite inyong friends to follow our page. Ayaw lang pugsa pero try to invite them. No? Who knows, Igsoon ay usa pipila sa imong mga higala nga uhaw kayo sa pulong sa Ginoo. Need og encouragement Igsoon. Amen. So that's all for this evening. Good night everyone. Good night na no. Ampo lang ta kanunay ubanan sa pag-amping. Ingon nga ako sad kanunay nag-ampo ninyo. Pag-ampo og pag-amping sad mo. Amen. So good night everyone. That's all for tonight. God bless. Again, to God be all the glory. See you tomorrow.